Kaharan. Oy! Pre! Uy, pre! Pre kukong ay. Kukong. Kano sana di kita ordeng posti diri. Pre! Kanina bro na. Iya mo na yung posti ya. Bukay po kita na ay. Pero mo kumanta di ba? Ay, bigamit ay dire. Ora wa may kuko. Nanon na idihang kurente wa diri kita. Kanit rumada ka Ako mo. apo danang. Wa na posti ha oy. Asa sila o pasla? Ano na? Wa palagi. Tendo gaya. Laay ka dire ako rosa. Silpon lagi. Tayo gaya huway klaro kasabot mo. Kuha ta dire bisig na na Ay, tabulimod sa ba? Kapoy kayo. Apo na ka ba bro? Ay gutom na ko mo. Ako sabi. Rapid ako maniwas pa kayo. Uy, pari kukong pari jano. Patay pasensya na kayo, nadugay ito ko ba? Oy, pareng gahi, nanam lagi kay katolit, diri kay ato patong waton si kuan, Bustambo kay dugay kay tohan ay. Okay ra kayo mawahi kay napapoy isa tong kauban ug panabot. Dali na diri. Oy, paringgahi. Dali na dali. Ah, okay ra. Napabot si Boss Tambok. Amo to, waton kay sabot to sa atay dagan karon panahon. Yan dali. Ay, bagong pusti lagi na niya lagi matay dugay-dugay dun ni malata ning pustiya ba? Eh, parang sa ano, parang kung parang gahi. Pasensya na kay nalit ko tigba nga nagkuha ay saba kay katong kaldero sa lula gihurot hog. Oy, Boss Tambok. Oy, Bustambo. Unsa Dali naman diri kay taon, gabi guys? na. Kauling-uling naman ang naon niyo, naingon naman Naglamok ay. nagkaldirong nasunog. Ito oy. Lumok man. Dapat dali na kay Dali na kay gabi na daghang lumok. gabi na kay. Karon mo kitang pustiya makakurat nan. Pusti ka ani. Tanawon ko na tong ilong kung dako ba. Ah, dako jud. Oh, ano? Boss. Oy, boss. Bustambo. Lingod na lingod. Kaya. Oy, gabihan. Oy, yun sa mong ginaw nga na ay. Di ko ani Sa sa may plano to ron. Wala daghang istorya ato na ta. Gabi Ina ta na ta. Gotong na kayo. ta. Manata. Mana pa eh? Oo. Ayo ba. Kita kayo sa tagal ano kanina. Ta dito tas bikas kay bawo ko nagmanok dito. Alam mo sa Patay na hindi na lang sa ayo. Sakpan na ni din ato kay an mga diri kay isa ragbay diri. Ngaan wala. Uy, damo sa budiha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Sabay mate mapusilan yung tani masubay. Mapusilan na tani. Di ta musab kay kapiki na jud kay Kaya pao may klaro mamiya man mo kapoy. Kapit na bilin sa nilas. Atay nga. Kay bugal. Kuan di. Di tanong ta.